Nag-like Impact Bell. Good morning. Tamis Oriental. Keep safe mga kagay. Thank you, Annalyn. Cantano Rondan. Ikadua nga trending karon. Siyempre, proud nga Pilipina. Iyon, no? Aha. Si Yuka Saso. Iyon! First Filipina nga midaog og usa ka major golf tournament. Champion, no? Champion, no? Grabe. 19 years old pa lang na siya mga kagahi og nikita nakadawat og 1 million US dollars. Equivalent to 50 million Ay, pesos. kasarap! Sana all! Dikit kay sila sa skoro, tanawa. Sa ni isang country. Oh, di na ko maklaro ang flag, pero Si Japan. Korea ba na? Murag Korea. Ayan, no? First ni, no? Nga Pinay nga nakadaog nga First champion Pinay. ani nga. Abi na kung kanang usahay mo kita mga Pinoy, hilig lang kita mo dala basta may dugong Pinoy. Oo. Niya 1.6 na lang percent lang din nga pagka Pinoy. Oo. Interview kaya niya sa Sports Center. Oo. Nagtinagalog ang maong bata. So, kuhan gid ay. Salamat sa aking mga kababayan sa support. Iyo, no? Grabe. So first Yuka time. Saso, congratulations! First Pinay nga nakadaog sa US Open. Grabe! Mas kano sa man ta mag-golf? Laim na itong golf. Kay golf man na ito. Laim man na ito. Galing na bata ito. Very good.